Gisaulog sa nagkanayang lugar sa Mindanao ang 126 Philippine Independence Day. Kung asa sa Davao City, gitambungan kini ni Vice President Sara Duterte. Ato'y balik si John D. Esteban. Nakikiusa si Vice President Sara Duterte sa pagsaulog sa 126th Philippine Independence Day sa Davao City. Iyang gipangunahan ng flag raising ceremony at ubangan sa Davao City Hall ug ang wreath laying o ang pagdalit og bulak sa monumento sa pambansang bayani nga si Dr. Jose Rizal. Sa iyang speech, nanawagan og paragiusa sa mga Filipino ang bise alang sa malinawon ug malambuong nasod. It is our duty and moral responsibility to maintain this freedom by learning from our past mistakes and tackling the current issues that obstruct our growth as a nation. Nagpaygayon sabog wreath-laying activity sa monumento ni Dr. Jose Rizal sa Plaza Rizal at ubangan sa City Hall sa Zamboanga City. Gisundan dayon kini og flag raising activity. Atol sa mao aktibidad, gihatagan og gibugaton ni Mayor John Dalipe ang kamahinungdanon sa panaghiusa ug kooperasyon alang sa kalambuan sa syudad. By embracing inclusivity, we honor the spirit of independence fought by our Filipinos from all walks of life, united by a common purpose. Let us draw inspiration from the bravery and determination of our forebears.